masayamag sa lahat ng pagkakataon. Ngayong sinahon, isang ng bituin, lamig na ang hangin, sagot sa panalangin, dinahangin. Ang bago ay paalala ng bawat day pagkakala mula sa kanya ng unang biyaya. Kaya ngayong Pasko, ang blessed ko'y kayo. Thank you ang mabait ninyo. Jingle bell, jingle all the way. Oras para Sa orasan. hey, jingle bell, Ang kag-orasan. jingle all the way. Oras para Na, orasan daw. Hey, orasan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bago na ko na. Oh, dayon. Unsa man dayon? Wala na. Unsa man dayon? Unsa man dayon isulti? Managkanta. Unsa may isulti dayon? Tengo. Wala may nagaan dulo. Tengo. Dili ba naman na mo kanta? Unsa may isulti? Ngayong Pasko. Aw ana di ay. Abi ko happy birthday. Maghilo may no mo nagkanta. Sa. Pila mga bok? 5? Oh, tagsigatos mo ni ha. Kamu pod panaygon mo. Dili may ay. Sige, Sige.